Crystal. Oh, lolo kita mo ni. Wala na sanggihan na. Kitsa mo ni. Saan di matahoy? Kitsa man ka. Let's go, kitsa mo ni. Uy, asa magagigan Basti? Si Basti mo ni. Asa magagigan? Kitsa man ka. Nagsuroy. Suroy ka? Ang ano mo gisti ayo loy. Gistiping. Unsa may gikuan mo? Gipangita nimo. Kulay. Bulay. Kinagawan. Ina no. Sama. Nang ka kanang nangwa kag tangkong. Nakay bukas. Let's go. Ay nagbutas ba? Unsa magsayaw ko niya gani? Ah, grabe oh. Bulma ay. Yaw, grabe. Wala akong kanila sa balay na bilin. Bili mo sila sa balay niyo. Oh, may modal ah. Wala na ay. Ha? Wala na. Bago to? Oh, Palit na lang tingali tani. Halit na lang tingali tani. Palit na lang tani bago. Ito man ako na sa yung season. Para walang points. Sa mga kadulaan. Mama sa deka sige man ko video dira. Kuan ko kana gitrabaho. Mama artista ani. Ilang ganahan ako sa video-video kaya nga na nung suot tingala ko. Wow, tagalugaw. Ito ko pulong mo. Layo kayo. Asa? Tu. Tra. Dito. Oo. Layo ada yung giyatuan ni mo eh. Yan sa may nakuha ni mo dito. Wala lang. Ginuto na nako. Ang gulay? Oh, gulay. Let's go, ang Basti oh. Oh, Wala ka yo, asa mo ka? Yes, ako sa mukha karon. Ano naman? Sa mood.